What's up, guys? This is a new video, new songs by Salo. Enjoy watching, guys. Thank you. Sana mago ako sa ako nalisa akong nakita akong manina mauwang baksan ako ni atras ako ni dagat ay ako kadalag sundan sa akong pagdagat di akong gigugon idagan ko taman-taman abit ako naapsan di atong baksan maayo gani kay na ay barkadang itabang taod-taod kami nagkadaghan ang baksan wa na'y kaikyasan amo kinidagdagan dengon albunasan sana kuha na ang baksan dayon gihilusan among giluto among gisudan taon-taon kay nagkadaghan kay nangaputang upan wa nakakaon sa sudakpan silang ingnan tuong mukaon ala suot mo sa lasang gusto mong mukaon suot sa lasang pagbantay lang mo basin ba na kung makita ba ang banakon kay sa baksan o doon mo banakon niligyod mo along ilapit na kong ng itlog kana kinapintasan ilabi na kong naglumlong kana kinapintasan. Lasang na banakon ka na, baksan noon. Guys, kinalaman sa Baksan. Baksan. Subscribe, guys. Diba na? Baksan eh.